Naulian ang presyo sa isda sa merkado publiko sa Dagpayan sa Mandawi. Human misaka ang presyo sa miaging mga adlaw. Hinuon, usa ka maayong klase sa kinason pabilin nga taas ang presyo. Ana report. Pipila ka adlaw na ang milabay miabot sa tag 200 pesos ang kilo sa gagmayng tamarong. Kini ang klase sa isda nga paborito sa inahan ni Alona Aldenese. Sa una mo buto tag 200. Gatos kape na lang. Giangko ni Merlinda Formentera, fish vendor sa Mandawi City Public Market sa miaging simana, miabot sa 200 pesos ang kilo sa isda. Apan karon mibalik na ang supply niini. Depende siguro sa supplier, sir. Wala makailang nihit dito, sir. Ato lang miagi simana mo inihit. Tag 200 pesos hinuon ang kilo sa dagkong tamarong, 160 sa medium nga gidakon, samtang 140 ang kilo sa gagmay. Tag sa kagatusab ang kilo sa budburon, 140 sa salmonet, samtang 160 sa tilapia. Samtang nagpabilin ra ang presyo sa mga kinhason, tahong nga gatos ang kilo, bagungon supsop 100 ang kilo, lambay nga 400 ang kilo. Apan giangko ni Judith Pedroso na misaka ang presyo sa punaw og 10 pesos. Kinason, lambay, ana. Kaning punaw kay 150 raman unta na niya karon 160 na. Uban ni Philip Patricio, Ogrod Prado, Nico Sereno. Balitang Bisdak.